Mabilang ka. Dito na. Mabilang. Bilang kayo. Hindi kami papasukin. Tayo, pag hindi tayo papasukin dito. Oh, ang dami namin ha. Dito kami sa Embassy of Philippine Embassy. Nagnali kami dito. Oh, sige, sige. Pasok na kayo. May appointment. Wala, hindi ka makasulod dyan, no? Or book. Mahilig ko na para Ingay muna para maintindihan ang sinasabi. Kawawa naman ito mga... Boy, ingnan na ba? Ingnan na nga, sir. Ayaw, ay! Muli ay nagyud na siya ugma. O ya, dili pa siya ipa-process ang iyang kontrata. Sir. Sir, muli nagyud ko ugma, sir. Well, uli na ko ugwa. Kailangan ko ko. Daghang kay nag-live ko. May nag-live din doon. Ako dili live ako ha, sa YouTube ni. Ina ba, sir? Kani muli ay nagyud na siya oh. Ay! Makita yan sa Pinas. Oh, tanawa rin isa ako ang vlog, pobre pero sosyal. Sir, awa po sa akin. Pagbisaya ba? Pagbisaya, sir. Sir, nanglan ko porn, sir. Wala ka pa nakatagal? Dali na, rami sige kinana. Sus, mga maawa eh. Sa isa na ito nila papasok, wala na ito ba? Ibang lahi, papasok. Na to. Ay, parang Mamaya, antabayan niyo na. Naintindihan niyo? Yun ang pag... Hello guys, wala jud po naka-process. Kay kinahanglan jud siya og appointment. So need jud og appointment kung wala Sa ka nakatingin. kung walang appointment, walang processing. So magpa-appointment na lang. Tugnaw ra ba kaayo? Muli na ko. Walay na hems. Mubalik ra ko pag nana ko'y appointment. Nya asa man ang among driver ani dapita. Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Karon guys, mga pita. Kape para sa malamig na panahon. Kuanday guys, gikan ko og Philippine Embassy nya. Kuan wala na process dito akong papers kay need og appointment. So nibalik ko sa akong agi. Itong pamangharon guys, kuan banana cake ni siya. Akong kape, kuan siya sinunog nga bugas. Init pa man good.
na jud siya tong now. Mm. Nya napod tay gamay nga croissant. Salin ni siya gahapon. Tawagan ako ang kuan. Ako ang igsuon. Nagul na. Ako gitubag man. Busy siguro.